issue ni sa pagminja ni Alita. Ba ko numi ka badleng, di man angay badleng kay tiguang naman na siya guys unjan. Kaduha, di man ang desisyon. Usapod nganong man pagdan man nimo nga ija man ang kalipay unja kanang naay bahin sa naingon nga kuan kanang naay Loy kuno si remake. Hi guys, happy grasyang nabot na mga nagdana po sa edit og daghang kasong saging tundan na patay tutatubol ani da. Hi guys, so tanawa guys. Uy, kadag ko saging, salamat eh. Ang liki. Kagas na na oh. Ay, another blessing na po da. Ora ba anta na dad. Napay mali. Allah. Mao din tani kanana. Saan man hinog naman. Dito ta. Ato ni ibuok si Muntian. Naman. Kaluha. Ano naman? Mga anak ko baka. Nabuang. Aw. Mani among dagat ani guys. Ngayong panahon na ng tihabagat. Yan na naman ika kuan kay naanad na ni. Matag pa ninil dyan. Iyahang basher. Diyan namin kuno ni. Zama. So guys, kanya mga basher. Kaya medyo na matagdon. Pero managsa makadugang sa atong kapungot sa atong problema. So, naanad nami, daning dagat, amadugan ni guys, kapatawad nami o kanang sakto dyan na putahan tari sa dagat ba. Sakto siya guys, para ang dagat bahalag musud. Kaysa katong kahoy pabitaw nga sige gaguba, kapak sa bawod, tumpag na dyan. So, karon naghumanda ni na magkuhan, kananay, karong gunta mo doon ni bukid, nagluto, pas imimang tanaw na kusina kay di nagluto og kananay, pamahaw. Sige na ko mag-menu. Nari ang luto nang nag-cook mo ng simod. Be, tama simod, be. Be, ano? Wala nang dai de. Ayaw. Kangi, dugangi. Ayaw. Uy, mantika. Dugangi to, tip. Dai. Masunog na may mantika. Di maluto ang tunga. Kay hukong ang tanan dito ta. Ay, dara nang ikuha pa bukangan. Imo hilungagan? Punta na nimong tanan. Ihuwan ako na, ihuwan ka na ikaw. Ayaw. Nang maluto mo nga may inununan. Sige lagi, gabot na nga gingaw dapat natin. Ayaw niya na kung nilito. Gamay ang gadi pa. Huwag ka na. Di mo content para makita. Ang mga anak na malagmay tingag. Di gamitin. Hoy, si Sunsun gapong ni kanta nanayo, idayo ba yung dito sa biliyaw ba yung sa ako. Anja. Ilang lingkuranan o choir nasa luyo, lahi na sa A few moments later. Hey guys, kung dahil kayo padung na Miss Bukid, kato dahil mi sa pang guys, dumiyaw na kung mato, to sa iso na tiidit. So, namito so dito ron guys. Kuan lagi ka bilin? Bilin? Ano pinag-vlog din? Kunan sa ginangan diha. Kada ka bukid. Hindi, natoy nga na, kalikot.
Kasi di ba may video ni Mari? Oh! Ito mo. Asa gonggoy? Ton sa una. Asa gonggoy? Para ko sa tagbilara ng ano ba ko? Ito. Pagkakot sa May titi. tubig kasi rep. Dai? Doon sa kilaran ka parcel. Masay tubig kasi rep. Ato bang mo kahing to. Tao na ang tubig. Di magapas mo kasi lang Dali aja mo nagatanong ay. Ah, dali sa nakatanong. Kuan ha ba ya. Bilian na nadaan sa man. Pagkuhan pa pag Nawais ka doon. pagkuhan. Tanong na. At kan nampun sila init. Di nila. Asa ka mo lusot din here? Dito ka pa. Dili na ganito ko to ne. Gas. Drive road ka. Asa na ini mo? Tanaw ko panang Asa na ini mo? Dapat unahan. Di ba mo agi man taanan niya mo sud ato? Ate ka mag-ibot pa lang mo inay. Buwat na wag ater. Unang tater. Tanaw. Ibo. Dagan ko rin siya. Nana nay unod na. Tiguwang. Nawa, tanaw. Tabi-juro ba ko ngayon? Galing niyo ron. O, tanaw, rak na siya, oh. Oh, rak na siya, oh. Oh. Sana ula. Sigana ba? Uy, tiguan nga, oh. Madang kita na rin kasada. Masuk kayo madang. Dapat ang bulang mo, nakikita, nag-iunod. Ala, nasagpas nag-ija. Labi dyan espirita. Abi po na yung pagsaday, magdakog may sila inday, pagkuha ra ato. Ikaw, oh. Ya gana mo naman. Ang uli pa. Kaya wala, wala. Diyos ko, oh. Kuratan na siya sa nahag. Ilabog binigbira daw ni unod. Ala, kaya nagbiraan na ang O sasakyan ko kay kaya. Rostalina. Ay, ala, nagkanod. Ito kay Boss Alina. Ala, ra. Ala, nagkanod. Ala, dear. Napo ka. Ala, dyan lagi. Ito sa may sudlan mo na ron. Kaya plastic na yun. Asa? Kaya plastic sa... Ay, may plastic ko dito. Kana. Kani basakpan. Dali, kani basakpan na na ron. Kuliro. Iko ramang gudna. Igo ra. Ramang gudna. Butang nga rin ano mo. Ano malapok sa mo. Ada. Video for what? Ang tagita yan. Langawat. Ala. Ala, nagkapayos. Bukan oh. Ah, magagikan. Gakuha. Ala, no? Gibutan. Mali na inyo diha. Tapi sa akin. Nagko kayo. Tuwahinog ang sambuli kat bayad ato. Uy, ano ka naman ang kapasasa? Isaon po din na. Ala, thank you. Awag gini kung dawat. Rawat, uy. Tuwa pa kung kabaw ato. Asa imong kabaw? Pinanggal sa Oh, kayo, doon, ba? doon naman din inyo. Gato. May damo ito. Hindi yun ang sinilas. Ah. Katawa ito. Kuha lang. Hindi ka tama kapag pagkamagsada. Di parang. Hindi ka. Tungtong mo raw. Birit nila. Bo. Uy, magkwanta na ng kapasas. Oh,
gitumba na. Sweet corn din ate. Oo, sitcom eh. Ha? Pakuha rin nila. Kini? Jod-jod, kaya kalunan. Ito. Ano, basura na ko dia? Oh, kare. Oh. Di dapaw. Oh, Lakaw, sweet na, lakaw. I-picture, magamang kinanglan ng lakaw, picture. Picture. Tato na. Ganina, gikuha. Bulanghoy, karon mais na pwede. Siya, Video kay Reels. Buhok. Asa ba? Wala pa nang gi. Kuha ko no dai. Kuha ako pa. Debo na jud ka mananggian dai. Mananggi na. Patay naman yung usa. Ah, patay na, pero lawi pa nagunod. Ano gi mo dai ang sweet corn bisag patay na. Naon gihapon. Kita na, kaya na nga nagikuha na. Kalami, kagwapa, lot sa nagpakpak. Moto pa matapon pata. Ayun na, kaya. Kasi si Jerry. Namira ba natin na nga ginagabot ni? Pagsingay nagpapilang bulo lusok ko. Dukang ipa, day. Dukang ipa. Ako ra. Ay, sa matagak ko. Kalistan ko na. Jay mako na salin. Awang yun, oh. Dai mako dai. Nagsinger ni Kuan. Ako ning andat dai. Dai duang buok dai umag ko dai. Dai man ri. Gunawan ka. Nagapasaw na dito ni. Dami, tugtog yung kusog, no? Akong video. Kasi nangatog mais. Gikan sa bulanghoy, aran pas kamaisan. La, to gani matawanan ni. Ano kayo? Oh, kuan rin. Ayun to do. Bungot ka. Pag yun kay hay tog tinawan nimo de kanang nangawat kuno kag mais. Suko ka na ako ng hawak kung mais-yard. Damo na. Wala ka? Apa ba na? Naman, kung dito na kasi yung video. Bukid din. Ha? Bukid ang ibig. Share mag-video sa atin kat buka ni kami panudlay. De haran ni Kuan. Paper dye. Yang ujing. Bye-bye. Bye. Bye-bye, Ate Det. Ano sa mena? Bantay ang tail na eh. Bye-bye. Kita lang. Okay, guys, salamat kaso sa naghatag ganing kapados karon dagko. Nakabuk kapados ug dapoy. Kuan guys, kanang tanihinog na sa panta kana na. Ito salamat kaso kang Ate Talina. Salamat kang Ate Idin. Pag may din sa lang mais. Sweet corn ni guys, nga mais. So guys, nakasuhay daning kanang mais na utanan nga butangan o kamunggay. Dara guys, sagluto ko karon. So, ano nga man sa mais, presko pa kaadyo. Butangan na kamunggay mo randi guys. Butangan ra lamang panako. So, ila pud mo dihaming. So, mura na ni siya nilaw oy. Inita nagtubig guys. Kaya butang sibuyas, kamatis, o luya. Yummy na.
Hey guys, niabot na ako ang t-shirt ni Buboy pang ilam sa uniform. Double XL sa kaning dubula. Grabe yan guys. Yan ha. Mo din ni nipis ini ganahan sa dana sila ha. Grabe pa din muso pa din lang kulog. Oh. Grabe ito yung bataan dito sa tingin dani. Nagkayo. Jenis ng lawas ka ko ah. Barato na din yung tila. Kung nani guys, wala rin po nang rin sa waray. 1, 2, 3, 4, 5. Nakapsahan pa ni Bawlang Kajud. Hindi siya maingan magsunod sa Zapuan. May kulog. Hi guys! Dara ko yung may istora ninyo. Kanana ay issue sa pamilya ni. Kay naay ning Kuan ka. So, nainangutan na dito about ni Kuan, ni sa kasal ni Alita. Issue ni sa pagminja ni Alita. Mabako no may kabadlang, di man na ang ibalang katiguang naman na siya guys, dyan. Kaduha, di man ang desisyon. Usapon, nga nung man pagdan man nimo nga, di man ang kalipay, yun dyan, kanan na ay, bahin sa, ngayon nga, Kuan, kanan na ay, looy ko no si Remix. So, kana nga kuan guys, kana nga luoy sa remix means, luoy man jud. O, buti na to nga luoy. Pero, takay baw sa mga rason nila, sa ilang pagbuwag, basta kay, kanang gusto mong makumin sa ito lang mga alita kay, kanang ibang mga marites, ari just magigsuon mga utana. So, di ko katubag, dana, o unsay rason, basta gahalaman nga, malipay ra pug ko nga nasay katimbang sa kinabuhi kaya di lalim pwedeng solo si Za guys jara usan ja ag kanang may ijang anak kanang nagkakasgan bitaw kanang magtantrum si Za kanang kasgan man kaadto madaog si Alita paaken gali sa na so nay laki mo kalma si Za so usa pa nas rason nga magminja si Za mangita si Za kanang kapares sa kinabuhi ja kanang naay azan punjo kanang masyadong ibas or kanang pasakitan ninyo mga pulong si Alita kay kapag mo kay bawa sa diyang pinagdaanan sa kinabuhi mga nga inayin na lang punta sa kuan sa kuanog kanang pakasal na si isa po ng kuan isa po ng katungod kay siyempre ngita man punta kanang nalagay po tay kauban sa pagkatiguang natay kauban sa kinabuhi nja. Ako naluoy man kong remix pero siguro di pud siguro sila gikuan na-purpose ang Ginoo nga kanang naay ngano nga wa sila magkadado ni remix so naningan kano sa kasal wa ko kahibaw basta kay na kay lamang na kuan nga namagina si Atan ja apang tanan ni Atan guys kay kuan man kanang singana ni arisgado bitaw singan marag tanapod na maka buhi po do ka na pamilya so kami gisay mga mahal sa among mga igsuon di man jud mi magpulong na di man jud mi makainga di mi ana wa mi comments kay jahi man tao kuan kanana ay kita may na side sa ating gibuhat so mo na hindi marata about day pod sa among parinder gahapon sa katong tabo lagi nga ipapulis mi kanana ay wala man na po na magipahawa guys daghan yung comments nga pahawaon so kanang ni promise man si Za nga mobayad so mo lang pong yatuhat luoy po si Za guys kay kanang na ay nailat si Za nawa lagi jang tanan ko ano sa passport o ID wa tanan so pero agi jangan gida sa kuan katong jangan nga tinad ni wa naman ni nato ni nila ni sir katong mga pulisya sa Valencia kay niadto sila og embassy
So, wa pa dyan sa namakak guys sa ijang gihatag nga information kay wala sa ID wa tanan. So, sa namakak may naman na to guys kay mo record man na sa embassy. O kanusar sa dali sa Pilipinas. So, o paning chat ang kuan guys, pulis nagwat kami. So, kung sa marute ang vlog guys kay kanang haraning gisingit sa mga video. Sapon na tumibukid. So, mga to nga kanan na ay nakakuha po nila to mais, balanghoy, hindi ka na ay papadya. So, thank you sa mga kuan, mga taga-ano ng mga manghihatagan. So, maratang vlog, guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Bye.